Ambi ang lana. Nara, boss. Ang tambal sa kagid mga dahon ng mga hagunoy. Nara. Itong kawalan. Kaya huwag na yung magpatambal karon. Diba, boss? Kuha kay luto na. Ito na ni boss. Luto na. Pinila ko tilawan. Ikan Ambi ang kuan. Scorpion. Kay mo ni atong tambal. Dua man ang isa. Taon na ako kay gutom ko. Buka. Yan. Butang na diha kay basig na magpatambal karon. Pagkabulusod ko tong tawana ba? Ibabarang yun ako to. Ala, may albularyo. Ibabarang ka na ko to ba? Boss. Patambal ko, boss. Sa may sakit nimo day? Wala. Akong kwarta man, pabaylo ko sa silingan. Pero dugay makikilis. Dugay na kayo, pwede na katuig. Kung gusto lang ko ipakuhan siya. Ibabarang. Ibabarang ka ka, boss. Barang. Smart. Sama to siya pagbarang ikuan. Ikaw ko. Gulo siya, gulo. Gulo. Ito itong kwarta. Ay, magantos lang siya, magantos. 12 million tong kwarta. Pila? 12 million. Ah. Lumaya ra god. Assistant, tambi ang kuan. Ulang. Nara, assistant. Ang dagom. Nara. Pagbala to. Tusuko na ko yung itlog. Ay, sakita ka ako. Itlog ko eh. Naunsakan ko. Tusloko na po na ko yung lubot. Ay, lubot na po na ako sakit kayo. Tabang! Boss, naunsa ka? Sakit kaya akong itlog akong lubot. Patay. Parang siguro ka ta. Ako na nakoy na. Balaan na albularyo. Asa na pet? Ito sa plin. Terus kaya kapit ta. Patambal me. Kaya kung kitan ko sa dalang galigid naman. Sobra. Basim gibarang yung tawanan eh. Sakit kaya akong itlog ang lubot, boss. Gibarang ka. Baktol ka, ipadol. Assistant, tuwang pakit wifi. Kaya itong isert sa kwan. Google. Dali boss. Sakit kayo. Allah. Ang gabarang ni mo na araw man yung pundre. Isa mo na, boss. Nakalaw buisin. Ikaw man ito nangutang sa kuha. Ha? Ikaw nagbabarang din sa ko? Oh, kaya binawag di ka mo bayad. Kaya saan mo bayad? Boss! Ipauli ko siya man nagbarang sa ko, boss. Ipauli ako. Pagkita kayo. Daw be. Amot lang ka kalaw sa kanay siya mo bayad. Pero nalilagin ako to. Membro maghukup na yung. Hindi ka na matapos, oh. Gabi. Ba't yun na siguro, boss? Sige, ako yung naladaliyon. Dali ah! Ang uti na rin yung hukuk na. Salamat, boss. Tabok kayo para Aba kayo, wala kayo ni malas. Maato na ko, pero nakahuman ng dayong. Ambi ang dahon. Tara! Kung kwarta na mabayad. Agot.